Good morning, church. Once again, we invite you to join us in worship. And as we begin, let us all stand up and pray. Our loving, holy, gracious, and compassionate God, we bless you and we praise you, Lord, for who you are and for what you've done in our lives. And once again, O God, we thank you, Lord, for allowing us to have this time to worship you, to exalt you, O God, and to thank you, O Lord, for everything you've done in our lives, O Father God. You are worthy, O Lord. You are worthy to be praised. We thank you and we praise you, Jesus. In mighty name, amen and amen. Allow me to bring you to Psalms 115 verses 12 to 18. The Lord has been mindful of us. He will bless us. He will bless the house of Israel. He will bless the house of Aaron. He will bless those who fear the Lord, the small together with the great. May the Lord give you increase, you and your children. May you be blessed of the Lord, maker of heaven and earth. The heavens are the heavens of the Lord, but the earth he has given to the sons of men. The dead do not praise the Lord, nor do any who go down into silence. But as for us, we will bless the Lord from this time forth and forevermore. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. God loves to bless us. So it is just appropriate that we respond in gratitude for the countless ways that God has blessed us. Our salvation is a blessing. Our family and families in the Lord is a blessing. Our life itself is a blessing from God. Amen. Amen. And as verse 18 says, but as for us, we will bless the Lord from this time forth and forever. Praise the Lord. Amen. Amen. Let us all join in worship. Is in
And truly, Lord, there is none like you, Jesus. We worship you and praise you, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. Sing it again. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. I can search for all eternity long and find there is none like you. Yes, Lord, there is none like you, Jesus. Kawalilaing Diyos, ni nagsalbar ka namo. There is none like you, O Lord. We praise you, Jesus. Man of sorrows, Lamb of God, by His own
debt is paid. It is paid in full by the precious blood that my Jesus spilled. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free in me. Now my debt is paid. It is paid in full by the precious blood that my Jesus spilled. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Oh, the rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. See, the stone is rolled away. Behold the empty tomb. Hallelujah, God be praised. He's risen from the grave. Oh, the rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. Praise and honor unto thee. Praise and honor unto thee. Yes, Lord. Praise and honor unto you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Greetings, my friend. Grace and peace sa Ginoo nata kanimo. Karong adlaw mo continue ta pag-istorya may tungod ni Stephen ug ang iyang depensa nga iyang ibuhat atubangan sa korte sa mga Hudiyo diin siya gi-akusar sa blasphemy o pagpasipala sa Dios. Pero di sa atong pagatukion karon makita nato ang climatic speech, no, murag nagsaka sa drama pa na saka yung manday ng pa-end sa iyang depensa. Atong makita din si Stephen nga mo kutlo siya sa ni Prophet Isaiah ug iyang isulti ang pulong sa Dios isip rebuke, no, isip pagsaway sa ilang mga kinaiya nga dili sakto
Og iya ning murag finishing touches niya pinaagi sa iyang pag-rebuke ngadto kanila personally. But ato makita nga di gyud ni siyang iyang personal nga rebuke kundi or pagpangasaba mao tanaw na to sa rebuke good kundi sa pagbadlong pinaagi sa Ginoo. Manang if kung ikaw pa ang nadito usa ka sa mga Hudiyo ni akusa ni Stephen nya maminaw ka sa iyang isulti, murag ikaw mismo tingali maigpot ka sa iyang gisulti dinhi. Makaingon yun tingay ka nga murag wa sa lugar si Stephen sa iyang gibuhat. So makita nato dinhi nga actually ang Ginoo makigsulti gyud siya sa mga katawhan pinagi sa iyang mensahero. Makita nato dinhi nga ang Ginoo mo badlong siya nato or mga saba siya nato pinagi sa iyang written word gisulat na nga pulong o pinagi sa oral o verbal nga diha-diha nga pagpangasaba pinaagi sa tawo nga iyang ipadala. Nya makita nato nga ang tawo nga makabuhat niini naglakaw sa Ginoo, no, kay dili lalim mga hasta sa pagbadlong labi na mga leaders nato mamadlong ta nila nga kung wala ta gidihugan sa balaang espiritu. So makita nato dinhi nga ang balaang espiritu nagapanglihok nga naha kaniya o pinaagi gayud ni Stephen. O nga aron badlongon ang mga arrogante o mga garbuso na kaya nga mga relihiyoso nga mga leaders. So una ta magpadayon mamarugta nya o muampo ta magigsunan una ta mobasa sa pulong sa Dios. Dalaygon ka o Ginoong balaan nga kamahanan nga Dios. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, nagbuhat ka namo. Ikaw nga Dios nga buutan gamahanan nga nagpalit ka namo Ginoong Dios. Angayan kagayod simbahon. Ikaw nga nagalingkod sa imong trono karon o Lord. Nga nagalantaw sa imong makatawhan kung kami malipayon ba nga niduol kanimo o wala. Ginoo, kung sa may among mga sala, pasayloaing taon, ay tuguti nga imong pulong, dili masulod sa among kasing-kasing tungod kay doon nami gihambin o doon nami mga butang sa among kasing-kasing nga wag yun na mo i-release kanimo. Ginoo ko akini, kay ikaw ang tinuray nga nasayod ug nakita, unsa gyud ang kondisyon sa among kasing-kasing. Kaya mahanbot kami, nga imong pulong mulimpyo, muhatag na mo kabaskog, kadasig, budugang sa mong pagtuo, labaw sa tanan. Nga niining kalisdanan karon, mas mo kita ang kahayag nga imong gihatag ni kanamo. Ang imong anak nga si Jesus, madayag makita gayud sa among kinabuhi. Amahan, pasinati ami sa imong presensya, pinagi sa imong Espiritu Santo, o makigistorya ka kanamo. O whatever Ginoong Diyos nga among madawat, among ibalik kanimo tanang dungog himaya gayud in Jesus name. Amen. Ug atong basahon sa Buhat kapitulo 7 verses 48 to 53. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao kay sumala sa gisulti sa propeta. Ang langit mao ang akong trono, nag-ingon ang Ginoo. Ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa ba matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nagbuhat ni ining tanan? Pagkagahi ninyong ulo, pagkatigas sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama ra gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto, nagpahibalo sa paganhi sa iyang matarong nga sunugoon. Ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, kagihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana. Malingkod kita.
Ang title nato is When God Rebukes, He uses His word, His written word, and the mouth of His messenger. Ako si Banohon, kung ang Ginoo mo badlong, iyang gamiton ang iyang sinulat na nga pulong nga mao ang Biblia o ang bakba mismo sa iyang mensahero. So dinhi sa Buhat 7 kapitulo 48 ngadto 53 atong makita ang duha ka mga punto nga atong tugion. Una, ang Ginoo mubadlong pinaagi sa iyang sinulat na nga pulong. O makita nato ni nga gini gikutlo ni sa Isaiah 66 verse 1 and 2. O ang ikaduha nga punto, makita nato ang Ginoo mga saba mubadlong siya pinaagi sa iyang messengers. O dinhi particularly sa mga relihiyosong mga katawhan kay una kanunay sila magdumili sa panglihok sa balang espiritu. Ilang gilotos o gipatay ang propeta apil na ang bugtong anak niya nga si Kristo Jesus o gibadlong sila sa ilang disobedience sa dili nila pagtuman kanunay sa isulti sa Dios. So mo review ta kadiyot sa atong naibaw-an si Stephen iyang gigamit ang Jewish history nila. Isip iyang depensa sa akusasyon nga gilabay nila ngadto kaniya diin ilang iyang ipakita dinhi nga ang relasyon sa ilang katigulangan nganha sa Ginoo ug giunsa nila pagpuyo sumala sa mga pamaagi o sa mga pagtabang sa Ginoo. Mananga allow me to share some points gihapon sa atong mga na-discuss kaniadto. Akong ning nahagpat gikan sa Barclay Commentary nga atong makita din nga iyang ipakita sa kinabuhi na Abraham. Iyang ipadayag nga unsa ka masulundon si Abraham nga di gani siya mo question sa pinakalabaw nga otoridad nga mao ang Ginoo. Diin ipakita ni Abraham nga duna siya pagtuo ug duna siya buhi nga paglaom. Pinaagi sa kinabuhi ni Abraham gilamparo no iyang gikasab-an pinaagi sa kinabuhi ni Abraham ang mga relihiyoso nga leader nga dili sila sama ni Abraham nga nagpuyo og adventurous kaayo nga kinabuhi. Yung mga maglakaw ka kakibaw sa kapadong niya, ang everyday sultihan na kas Ginoo, manha ka dinha, o sige stay sa kadinhi, o sige mulakaw na ka. And that's the life that we should be living. Okay? So iyang gitandi, inana si Abraham, di siya mo question. Pero kamo, magsige mo kumpayot sa inyong mga kaniadto, sa inyong mga nadaog, sa inyong mga accomplishments. Excuse me, mao ni ang mao ni gipakita ni Stephen diha sa kinabuhi ni Abraham. Sa kinabuhi ni Joseph, iyang gipakita ang grasya sa Ginoo ug ang kaalam sa Ginoo nga iyang mahatag sa ordinaryo sad kay nga tao. Especially ang grasya nga mopasaylo sa mga nakasala kaniya. Nga wa gyud siya gihambin nga bisag gamay kapungot sa iyang pamilya nga gibaligya siya isip ulipon sa mga Egyptians. Nya tungod ni ana nga grasya, si Joseph na bisag asa siya musilbi siya nga wa siya question. Nga iyang musilbi siya bisag siya ulipon siya o musilbi siya bisag prime minister siya. So walay dili importante niya ang iyang posisyon. Og pinagi sa iyang kaalam nga gihatag sa Ginoo. Gipadayag ni Stephen nga dili sila parehan nila nga mga gustong leaders nga murag permi naglakaw nga wa sa saktong hunahuna, naglakaw buntag, managing lakaw lang nga murag sabto siya na murag siya naglakaw nga nakatug. Kay again, ilan yung ibit-bit pirmi kanang imagine bitaw ka ng tao nga magbit-bit pirmi sa iyang mga accomplishments. Yan nagkakambaw kibaw baka nga sa grade 1 pa ko first honor pa ko dra nya mao ni siya akong kuan. Ya kibaw kag pirmi magsigi og sulti sa past achievements. Di ba? Unya kanang nagyud pirmi ipadasandayag og maayo sa ilang mga gipangbuhat which is musulti ko kuan ako ni kasi medyo balik-balik pasultit kini sa Ginoo kanang
Doon na may classmate taon sa una nga ganang kay itagaan ko siya bag-o kayo nga relo sa iyang mama. Nya adapted siya ba? Nya murag feel murag down kay siya. Kana pag bitang di kay ka feel comfortable kay ka sa imong mga classmates nya first year, diba? Kadaghanan murag nangapa pa ka. Yung maglakaw siya sa iyang relo, magana gid siya. Pila gito ka adlaw. Magsige lang yung pangatawa. Ano ba tang iya medyo nagiyana. Yan ipakita bago akong relo. Okay, so inana ang ipakita ni Joseph, gitandi sila ni Abraham, gitandi sila ni Joseph, ug labaw sa tanan, gitandi sila sa kinabuhi ni Moses. Nga maoy ila yung gipangga o gigituboy jud kaayo nga propeta. Kay para nila mao ni naghatag sa among balaod. Mao ni siya nakahimo namo nga kami mao na ni kami karon mga Hudiyo. Pero ang naghatag og adto ang Ginoo di man si Moses, di ba? Pero may kita mo bag kung kani nakahimo na siya kanang makakita ko dinhi sa akong gipangbuhat dinhi, ako na himong Ginoo, dili para lang ni siya mamubang akong gipangsuwat dinhi sa word. So mao ni siya nga gikumpara sila again ni Stephen nga si Moses usa ka tawo nga gi-give up, gitugyan, gisurrender ang iyang pagkahari aron lang tabangan ng mga ulipon niya nga kadugo. Iyang gi-give up ang iyang mga katungod o comfort sa kinabuhi aron lang iya yung masunod ang tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Dili pareha nila nga ila yung gikuptan may ang gahom ug ang posisyon ug ang comfort ug ang mga katungod nga naa kanila isig mga leaders, labi na ang mga religious leaders. Mana nga kita karon mutan-aw ta sa climax no sa depensa ni Stephen nga makita nato next week unsay ending ani. Kay thrilling na kay ni. So please kamong natan-aw sa video, please paminawa nya pangumpanya pagyud mo kay nindot mingaw ganang drama, mas nindot pa jud ang drama nga naa sa Biblia. Kay tinuod pagyud ni. Ug makita nato nga ang dagpanglihok is ang gamhanan nga Dios nga makalihok sa imong kinabuhi, makalihok sa akong kinabuhi usab, ug makatuboy sa iyang ngalan, ug ituboy siya, ituboy sab kaniya. So man nga in today's teachings, we learn nga ang Ginoo mo rebuke mga saba mo badlong kung ikaw ni simang na ka sa imong dalan o sa imong pamaagi. Ug makita nato dinhi nga ang Ginoo mo gamit sa iyang written word, sa iyang gisulat na. Pero makita sad nato nga Ginoo mo sulti sad siya pinaagi sa tao nga iyang mensahero. O makita nato labaw sa tanan nga ang pagbadlong sa Ginoo is a wise rebuke that gives life. Muhatag siya pagbadlong para mabuhi ka pag-usab. Wa ka gibadlong ikasabad para ka gubon. Remember that mauna ang pamagi sa Ginoo. So kani nga text nato karon, makita nato nga kinsa iyang rebuke, kinsa iyang gibadlong ang mga Jewish leaders. Kinsa gigamit niya ang badlong? Ordinaryo nga tao, tigluto ra sa kusina ngadto sa mga apostoles. Gibadlong ang mga leaders para sila unta maghinusol. Apan makita nato dinhi, bungol sila, di sila ganan maminaw. Ug suko sad sila di lang sa mensahero kundi sa nagpadala sa tao nga nagdala sa mensahe. So, maminaw ta, makadiyot, makaisunan. Ready na ta? Punto numero 1. Sa to, isay punto na to numero 1, ang Ginoo mubadlong pinagi sa iyang pulong. Kanang Bible na to. So makita na to din 48 to 50. Climax, nagsaka ang depensa ni Stephen. Kita nimo sa korte ng murag anam nakasig isa nag-isog na kay si Stephen sa iyang parbag labi na ang imong feelings daganam tang so anam nagkasakay nga isog na kay ni deliver na gyud siya sa iyang final nga mensahe. Gipadad-an niya sa ilang history. Okay, so wa siya nagtumo-tumo og istorya, ilang kaagi sa ilang kadigulangan. So ang gisulti ni Stephen or ni Esteban sa Bisaya pa,
Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao kay sumala sa gisulti sa propeta, ang langit mao ang akong trono, nag-ingon ang Ginoo, ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa bang matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nagbuhat ni ining tanan? So you can, kung imong daka dito, even right now, kung read mo sa inyong Bible, feel the feeling of the person nga nag-istorya ninha. Feel the drama that's going on. So kung ikaw si Stephen nga imo jud ganahan jud ka nga maduso jud sila kasing-kasing ang mensahe sa Ginoo. Wa nang dinga si Stephen, hay ba ang dapit nga akong pahulayan, di ba ako man ang nabuhat nining tanan? Wa oy, emphatic na jud murag authority si Stephen nga nagsultis diha sa korte. He became a somebody nga dili ordinaryo nga tao. And that's what happened when you talk about God. Kung ikaw kailadyo ka sa Ginoo, imong masinati ang iyang kasing-kasing sa diyang mo deliver ang Ginoo sa iyang mensahe. Kaya ang mensahero o ang nagpadala sa mensahe, di makadapat separated. You are one. Di ka murag, ay, napadaraman ko, o murag kag sa lalamob, o sa nag-grab, at maraman na, okay ba o sana, basta deliver lang nimo. Dili. You feel every word, you sense the heart of God, and you sense the anger or the love of God. So din masinati na to, medyo, unsa man ang Ginoo? Soko. Medyo soko ng Ginoo. Okay? Kaya sa iya lang istorya din, haing man, ang dapat akong pahulayan, be. Nga ako may nagbuhat nining tanan, so may yung itukod na ko. Kaya remember, suko sila nga si Stephen nagsulti nga, ang kaning temple, sooner or later, wa na ni. Kaya ang temple will be ang individual nga tao. Mauna nga magpuyo ang Ginoo, dili kay buhatan mo balay-balay. Yan, nindot kay tanaw ni mong balay sa Ginoo, pero ikaw ka naglakaw, sumala sa Dios. Di ba daghan kayo na, pakuron ingnon kayo ta, nindot kayo ng atong, hindi lang ta masulti, basta mauna siya. So ang Ginoo was rebuking them for their garbo, arrogante, o pagka-ignorante. Hindi sa ko kaingon nga ignorante, pero ang tao ba, kung ikaw gud nakabasa na ka sa pulong sa Ginoo, kay ang mga propeta pagud nga pila na ni thousands of years na nilabay nga ilang pulong buhi gihapon nya balikan kag review ni ana di ba makaingon ka bitaw mapito na gibuhat sa tong kadigulangan sa una bitaw anong lahi man ta og batasan ron anong lahi man ta kinaiya dapat nagsige nagdagan ang ilang utok nga mintras si Stephen nagsige og hatag sa mensahe sa Dios. So like kita bitaw hala ang mga tao, sige panimba no. Daghan kayong mga tao mo simba, ngayon ka, sige, asa na sila nagsimba. Pero the fact nga, relihuso kay sila, nga nang wa na usab ang batasan. Nga wa mausab ang dagan sa kinabuhi. Nga nung arrogante gihapon, garbuso gihapon. Nga nung ganang, bubuhat ka po sila ni ini, ana. Kaya mas, ganina bitaw na sige kunaw na nga, Lord, naman ka nang kami ba? Ang kinabuhi ba? Kikan ka sa bata ka, kung kang imong kinaiya, kawatan ka, nyawa jud kang muundang niya na usa may mitabo nimo. Ang ilngig kay ka nga kawatan ni kadako nimo. Correct? Bakakon ka sa gamay pa ka. Maglimbong ka, mangilad ka, unsa man kay kadako nimo, ngilngig kay ka nga mangilad. Di na small time ang pangilad. Di lang na para di ka mabunalan o dili ka mapakasabaan. Mubuhat jud ka sa tanan para ang gusto nimo imong makuha. Magkangilad ang tao man ang tao. Nag-anam tuod siya kadako, pero actually ang kinabuhi nag-anam ka ubos. Apan kung ikaw nagdako ka nga ang pulong sa Dios imong gipamati. Ang pulong sa Dios mitas ang Ginoo nag-istorya pra karon, ang Ginoo nag-istorya nato, naglingkod mo dinha. Napay mga ning click nga bitaw no di na ko musab ani bitaw no ako na ning usbon bitaw no buhaton na nako Ginoo. Mao na ang dapat mahitabo sa atong kinabuhi nga magsige ka ay di danay nako dadon Lord no ako danay bilit. Okay, nya sa sunod sa Domingo hangtod masinate nimo nga free gawas nun daay ka inaani day kanindot ang gawas nun nga
tao. Wala kay ginahuna, kundi unsa ray ginahuna sa Ginoo alang kanako. So, hinumdumi nga nag-deliver ang si Stephen sa mensahe nga una sa tanan niya gipakita dinha ang Ginoo sa dihang nagtawag siya ni Abraham, wa siya nagsugod og relihiyon. Nagtawag siya ni Joseph, wa siya nagsugod og relihiyon. Nagtawag siya ni Moses, wa siya nagsugod og relihiyon. Ang iyang gisugod is always relationship. Di ba nakigrelasyon siya ni Abraham? Nakigrelasyon siya ni Joseph. Yang ipakita ako ang amahan nimo. Ako imong pinakapamilya, bisag imong tibok pamilya mabandanar nimo. Si Moses ba sa gihapon nawagtangan ka gingharian, pero ang gingharian nga imong mapanunod mas ngilngig ka kay ang gingharian sa akong anak maimo sang gingharian. May gisuunan. Yang ipakita nga way relihiyon ning kalibutan lagi. Kay religion is a system of good works. Sistema sa mga maayong buhat nga abi nato mo ni gusto sa Ginoo, abi nimo. Pero di man may gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo simbawon siya sa espiritu ug sa kamatuoran. So, ang Ginoo naghatag sa balaod para mahimo sila different kind, lahi sila nga tao. Lahi sila sa ubang nasod nga nagsimba og mga Diyos-Diyos. Lahi sila sa ubang nasod aron makit-an sila nga ilang Ginoo gamhanan, muluwas sa kanunay, mupakaon nila sa kanunay. Nga isip a nation nga ang Ginoo may ang hari. Ang ubang nasod mingon ta, ngano man sila magigisod Ngano man sila murag malipayon man na sila because that is the difference nga kinahanglan makita sa ubang mga tao. Kaya aning pandemic karon, unsa man ang imong view of life karon? Unsa man ang imong tanaw? Unsa man ka permit sa una nga pay pandemic? Nakakaroon nga pandemic, samot na jud kag luya or malipayon gihapon ka bisan pagdaghan ang mga nawagtaw nakuha sa atong kinabuhi, sa comfort sa atong kinabuhi. Kay himdumi ang Ginoo matarong nga Dios nga mo depensa siya sa naglakaw nga matarong og di gud siya mo impose og anything sa tao nga wa mo surrender sa iyang kinabuhi. So mangutana ko nimo pangutana karon. Kapila naman ka nagbasa sa Biblia? O kapila man nimo na sinati pagbasa nimo sa Biblia, bang igo ka. Murag na gidukol nimo. Unsa may response nimo? Imo bang gihimo ang response sama sa nagsulat sa panultihon or the book of Proverbs nga nagaingon sa bersikulo 11 ug 12, anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabug-aton ug ayawad ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Di ba? Badlong mo tanwag tanong kadasig. Huwag tanong kadasig. Koreksyonan gani ka para may sakto. Yan, padayon siya sa 12. Kay badlongon sa Ginoo katong iyang gimahal. Sama nga badlongon sa mahan ng iyang anak nga iyang gipasigarbo. I hope ni practice nimo pagdawat pirmi sa kasaba sa Ginoo nga malipayon. Because if you do, ningon gyapon ang panultihon, bersikulo 31, maalamon ang tao nga mamati kon badlongon. Kung dili ka magpatudlo, gihikawan mo sa kayuhan ang imong kaugalingon. Apan kun magpatudlo ka, mudugang ang imong kaalam, mabright kag samot. Amen. But katong sang mo rebelde sa mga pagbadlong, pinagi sa pulong sa Dios, niingon sad ang Ginoo sa panultihon 22, mga buang-buang, magpadayon na ba lamang kamo sa inyong binuang? Magsigi ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili na bagayod kamo makasabot? Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamong maayong tambag ug ipaambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsige akong tawag ug dapit ninyo, apan dili kamo mamati, wala lamang ako ninyo tagda. Wala niyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa,
Katawaan ko lamang kamo kun abuto na kamog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuto na kamog kalisang. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan ug tungod niini mag-antos kamo og maalaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitawon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay wala gayud ninyo gamita, wala gayud ninyo gamita ang kahibalo. O kanunay kamo nagdumili sa pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo. O kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag o magtagad sa dihang gibadlong ko kamo, angay kamong mag-antos o basulon unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga taong walay kasinatian mamatay kay dili man sila mudawat sa kaalam. Ang mga buang-buang mga lagad tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. Ang mga laglag. Ang mga buang-buang mga laglag tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. Apan ang mamati kanako magkaangkon gayud og seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw, wala siya'y angay kalisangan. Kanito tanino, basagod ninyo ang Book of Proverbs again and again. Mubura nyo kayo na, kapuyan mo mubasa Bible. Grabe na ang mga general nga mga assurances, promises sa Ginoo. Klaro kayo unsay angay na itong buhaton para ang atong kinabuhi saka. Amen? So, paminaw na to ikadawang punto, ang pagbadlong sa Ginoo sa mga reliyosong Hudiyo, sa mga leaders pagani. Kaya Ginoo, isulti siya, pinagi sa iyang written word, gigamit si Stephen, karon gigamit na yun niya si Stephen yun mismo, ni ablis sa iyang bagba. So makita na to din kung sakyanan pa ni primera, segunda, tercera, kwarta, keta, meow! Sitoy na yun mayo ang balang espiritu di mapugngan sa kinabuhi ni Stephen. And that's one thing nga kinahanglan ma-experience siya na to all the time sa dihang musunod ta sa Ginoo. Ma-experience siya na to iyang gahom. Because He is God, naganahan siya mo share sa iyang power. Mo share sa iyang power. Ang mga leaders na to, di ka na mo share sa ilang power. Tumban ka kung nanagagamay power. Kung isiga man, pagmuna ka. But God, kita nga nagsiga ka, paypayan baka para mo sila ang kalayo sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. That the moment you feel the power of the Holy Spirit in your life, there's no way to stop you. Way makapugungan na, Ginoo na ni power nimo. Amen? So man nga, shift gear siya. Iyang ipagamit si Peter, si Stephen sa iyang word, now karon, iyang gihimo nga ang heart sa Jewish leaders. Iyang gipatusok pag yun mismo sa bakba ni Stephen. Sa gisulti niya, 51. Pagkagahi ninyong ulo, murag personala na kayo, no? Pagkatig-as inyong kasing-kasing, nga nung dili man ka mamati sa mensahe sa Diyos. Sa maragid ka mo sa inyong mga katigulangan, gisupak niyo kanunay ang Espiritu Santo. May mga propeta ba nga wala lutusan sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Diyos nga kaniadto nagpahibalo sa pag-ani sa iyang matarong nga sulugoon. Ug unya inyong gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Diyos nga gihatag pinagi sa mga anghel. Apan wala ninyo kini tumana. So, gibadlong sila for one sa point 2a. Kanunay sila mo dumili sa balaang espiritu. Now, bisan pa gani wala pa ta kaila sa Ginoo. Di ba doon na murag konsensya nga musulti na to nga ayo kuy na nila kay kibaw na ka na mangawat ba na sila maapil lang ka ayo kuy na nila mauna ya pero kay ganahan matag enjoyment ganahan matag lipay-lipay kuy gihapon nya human bang na shoot na ta sa dili mao. So, mao ni mga butang nga maigsuonan nga ningon siya mga tikig ug liog
Lain ka translation kay sa English dili kaay kato murag laso-laso ang kamay pero kani kamong mga tikig og liog. Di ba kanang mga garboso at tikig magka nagliog? Di ba? Sa paglingi, tikalingi. Walay circumcision sa kasing-kasing ug sa mga igdulungog. Kanunay gayud kamong makigbatok sa Espiritu Santo, maingon sa gibuhat sa inyong ginikanan, mao man usab ang inyong gibuhat. So unsa man ning stiff neck, unsa man ning tikigliog, unsa man ning circumcision? Mubtan-aw tag balik sa ilang kaagi. Isip nasud. Ato ni bawaan sa gisulti ni Stephen nga pinaagi sa kagamahanan sa Dios sa balaan niyang pulong ug sa iyang kagalingon mismong pamaagi ang mga katawhan nga iyang gihimog tukod para mahimong nasod. 75 sila nabalhin silang Egypt tungod kay si Joseph bisag sa circumstansya nga bati kaayo gigamit sa Ginoo kay wa man jud reklamo si Joseph para dai siya mahimong gamhanan kaayo nga next to the king. So na-save ang iyang family, nagpuyo na sila sa Egypt, ni kailap siya, daghan na kayo sila nga to, sa pagkadaghan na nga to, pila katuigan, naihari nga wala kaila ni Joseph. So gilotos silang mayo, kay hadlok man sila kay mga kusgan o mga bright man ang mga Israelites. Hadlok ang Egyptians. O kung sa'y gibuhat sa Ginoo, sa dagsigis ampo Ginoo, luwasan na yung taon, milisod kayo mong kinabuhay din hit. Giluwas sila sa Ginoo, gipadaan lang balik ang katong hari unta sa Egypt, naghimo na niyang ulipon, naghimo na niyang baba, black sheep, have you any wall, nga magsurti nga to sa Midian, si Moses. Ipabalik niya para iyang makuha pagbalik ang iyang mga katawhan. O sa dihang, giguko sila sa mga Egyptian, o sa gibuhat sa Ginoo, giabli niya ang dagat. O kang katong nagsunod nila, kay kuhaos lang balik, himos lang ulipon, gilamoy sila sa dagat. Ang grabe nga kainit sa desyerto, ipandungan sila sa bagakay nga panganod. Yung gagabi, dunay grabe kay nga siga nag-born for ang Ginoo. Ang ilang sandalyas, ang sinina, wala nga gisi, ilang sandalyas, wala nga daot, nasa pagkaon, bisan sa desyerto. Umorder na sila. Di guys, laki na order. Actually, muabot ra ay matagbuntag ilang hagpaton ang mga pagkaon nga gitawag og mana. So, makita lang nato din nga sa gibuhat nilakaw sila from slavery gikan sa pagkaulipon ngadto sa kagawasan. Ehipto to the promised land. Ay nakalimtan ninyo. Egypt simbolo sa kasalanan nato, simbolo sa pagkaulipon nato sa kaniadto ug karon ipromisan ta sa Ginoo land. But ang kanang land actually is ngadto na sa heaven. Gimold sila ang makatawhan nga Israelites pinagi sa iyang pulong, sa iyang mga balaod. Kay bot ang Ginoo nga pinaagi silang kinabuhi nga nangausab nga lahi sila kay sa ubang nasod, magdala sila pasidungog, pagsimbag, pagpasalamat sa Ginoo aron mahimaya siya. But along the way, nausabay lang gibuhat, napasalamat ba sila? Pasalamat ba sila sa Ginoo? Sige sila pabadlong, sige sila pangaway ni Moses, sige sila reklamo, sige sila whining, sa man itong pagkaon, mana naman sa niyo, sa man niyo, kapoy naman tani, ginununan, giskabitsi, isira mo, tuyok na itong pagkaon, manailain ka sa una, nga ito sa Egypt, lami ka ito, kanto na ito yung mga lamas, na ito yung mga kuan, karon wag ito tani, bisag, kung sa baka na ito, itong mga baka, wasa mga makaon, grabe jud kayo, sige, yo, ikaw mismo, kapuyan ka nun ay magyaw-yaw, no? Pero ikaw, ang masisa kag-yaw-yaw? O kapoy sa na sige paminaw ni mo? So, kay kapuyan ka na magyaw-yaw, ay sa pagyaw-yaw. Okay, so in any way, ang ilang pagreklamo, few months, may tagyong years sila, few months pa lang gibuhat nila. Kaya nga naman, di sila ganahan mo biya sa ilang naandal nga kinabuhi sa Egypt. Sa dihang naglakaw sila nga sa promised land. So, Egypt ni, promised land, sige sila glingi sa Egypt. Sige sila glingi sa Egypt. Lami ka itong dito, yan, akong katrengan ito, nindot kaayo ko. Sige sila glingi. Ano inanaman sila? Klaro ang pangasaba sa Ginoo. Kipakita sa Ginoo, inana mo kagahi sa inyong tigas, sa inyong kasing-kasing, arugante kay mo.
Kay unsa mas langon nga naman sila, kay ilang kasing-kasing wala pa matuli, wala pa yung makagig circumcision. Mo nang sige sila og resist sa Holy Spirit ang mga katauhan. So makita na nato sa Exodus 33 og Numbers 35, take note ana, basaha lang na, pero mutan-aw ta sa atong kinabuhi karon. Aton i-apply kuno sa atong kaugalingon. Para ba ta nila? Sa dang nidawat ta sa Ginoo, ngayon nga, yes Lord, salamat kay sa eternal life yung maghihatap pinagi si mong anak na si Kristo Jesus. At the same time, wata mo biya sa itong dagi na buhi. Atong lifestyle mo gihapon. Manikas gihapon ta, mamakak gihapon ta. Napatay daghang pinahipi gihapon nga kinabuhi, wa natuos ba, kaya may nakakita. Pareha bata nila. Para ni mo ba ang bagong kinabuhi, isud man ni, uy, kapoy man ni, uy. Ngayon, karon buntag ang matatag sa iyo, buntag sa nilang, buntag sa nilang sa iyo eh. Kasi sunod sa La City na sa ni siya. La City na tingnan eh. Matatag sa iyo eh. Puya eh. Sige batag rumble, sige batag, unsay pabuhat sa Ginoo. Mana nga, tanaw ni unsa ning nganong tikis lagliog kay ilang kasing-kasing dili tinuli. Unsa man ning gituli? Nakibaw matang tinuli mo ni ang removal sa skin sa covering sa male organ sa ilang organ. Ang ubang nasod naghimo na sa day niini. Pero dili sa katuyuan nga doon na sila kasabutan or covenant sa Ginoo sama sa Israel. So sa may pasabot aning uncircumcised in heart or ang kasing-kasing wala matuli. Atong sabton ang circumcision nga gibuhat sa Ginoo tali ni Abraham sa Genesis 17 verse 10 to 11. Dingon ang Ginoo, remember ang Ginoo is promise Abraham, I will bless you, I will make your name great, etc. etc. Ug ang mutuon nimo, i-bless na nako sila. Okay? So dingon siya dinhi para klaro nga nagsabot jud ta nga ako ang Ginoo nga di ko motalikod sa akong sabot, maghimo ta aning kasabutan. Ang kalakinaan ninyo o sa mababot niyo kaliwatan, kinahanglan nga magpatuli. So kad karon kinahanglan tulion ninyo ang matag lalaki kung siya 8 na kaadlaw, lakip ang mga ulipon nga nataw sa inyong balay ug ang mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw, magmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo og kanako. Sumauto ang reason sa Ginoo, O gikan sa NIV text note, akong basahon, nga ang circumcision was God's appointed sign of the covenant. Iyang ipaklaro nga ang kasabutan niya ni Abraham, mismo si Abraham sa dihang nagpatuli siya, iyang ipakita, ang iyang loyalty, ang iyang dedication, ang iyang pagtakod ang pagkamatinud-anon sa Ginoo. Nga siya lang yun ang iyang Ginoo, walay lain. Musalig siya sa Ginoo lamang o musilbi siya sa Ginoo lamang. At the same time, ang kaning kasabutan sa pagtuli, nahimo sa dening self-maledictory oath, nang murag sa alain na bayan sa negative na side, murag tunglo. Murag sige, mahimo ko ani nga kasabutan nga kung di ko loyal o dili ko matinud-anon nimo, di ko musunod nimo, ang espada unta sa Ginoo muputol namo paghangtod sa among mga kaliwatan. Okay, kagets ta? So there's a positive and a negative side of that. Mao na nga si Abraham, iyang gilhatag iyang kaugalingon ug ang iyang mga kaanakan sa musunod na kaanakan nga mga lagad gayud sa Ginoo. Balikon ko ha. Iyang gihimo sa iyang pakigsabo sa Ginoo, yes Lord, ako ug akong banay matuningon si Joshua, di ba? Me and my house, we will serve the Lord. Pero kaninyo, ambot lang ninyo sa inyong buhaton, basta nakasunod na sa promised land. And this is how we are. Taghang Kristohanon gihapon, ganahan sila si Jesus Christ, buta lang sila mo siya barpin, mura lang siya decoration, apa nagpadayon gihapon sila sa ilang gustong tan-awon, kabuton, buhaton ning kalibutan na. Yang Ginoo sige nagpanguhit, uy, ari na diri, kaya ako'y daghang, nita kong tao, kasi ganahan mo silbi na ko,
Unya lang Lord kay gwapo pa kay sildo diri. Unya lang Lord kay may kindagan akong negosyo. Unya lang Lord kay murag akong pamilya ako pa ning pakauna niya hatong mga tiwas ni sila niya. Nanay apo unya na sa Lord kay ang apo nako galisod pasad kay wa siguro klaro trabaho akong anak mao ni. Hala magaid ka ug ka mamatay. Magaid ka sa pagkinabuhi. Kay ang tag-iya sa imong kinabuhi imong biyaan. So kung nakaila ka sa Ginoo, dapat andam ka mamuhi sa tanan. Buhii ang tanan aron mabuhi ka. So manang ang circumcision, ang pagpatuli, signifies consecration. At paghihimo nimong sagrado imong kaugalingon sa imong pakighiusas sa buhi nga Dios. Sagrado siya, nahimo sa kang sagrado. Diba? Grabe kita mo nimba na ka sagrado, tuwait siya tara sagrado. Kuyuko tanan nga dili pa gyud na sa mutingog. Ikaw agapon na sagrado, may kay mudag kuyuko dinay kung man dinay nagsyabu. May ko naman nag-rape. Pagsuunan, we should be far different from the rest. Punang sa libro ni gisuwat ni Pablo sa Romans 4:14. Yang gisulti dinhi nga sa pagdawat ni Abraham sa sign of circumcision nahimo tong silyo sa iyang pagkamatarong nga naa siya pagtuo mitras wala pa siya na tuli. So gipakita sa ni Pablo sa Romans 2:20-29 nga nagsulti siya kay ang matuod nga Hudiyo paminaw dili kadtong sa panagway lamang o ang matuod nga pagtinuli ana sa gawas o sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing. Kaya matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing ug buhat kini sa Espiritu Santo sa Dios. Dili sa sinulat nga balaod. Makadawat kining tawhana og pagdayon gikan sa Dios dili gikan sa mga tao. So klaro kaayo nga ang requirement sa Ginoo nga kung moingon ka nga tinuli na ka sa Ginoo sa imong kasing-kasing is tungod sa balaang espiritu. Kay remember this, sa dihang na tawo ka pag-usab, dili ikaw man ang nipunit sa imong kagulingon ug nipresentar nato sa Ginoo. Ang Ginoo may nitawag nimo. Nya kay gikapoy na ta, nya wala ta ganay sa tong kinabuhi, di ba nilingi na ta kani sige kablit. Ako na siya lingiyon kay ako kinabuhi wa may padulungan. Akong kinabuhi bati magkaayo, nag-ana man ko kang ilad. Hindi akong batasan, kani akong ipangbuhat, ngilingig na magkain ni, oy, laway na magkain ni, oy, nilingi ta. Okay? So, ito paglingi ni mo, pagbalik ni mo sa Ginoo, man kita og regeneration, na tao ka pag-usab, giusab ka sa Ginoo. Nya magpadayon ang Ginoo na pag-usab diha kanimo, kay imo kasing-kasing, gikupta na sa Ginoo, og imo nang tugyan sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Mabitaw kung watay tinuod nga pagtugyan sa Ginoo sa atong kasing-kasing, way kausaban nga may tabo. Kaya sa may buhaton sa Ginoo nga wa man pa nimo gihatag. Sakto? Masila tagig lamulod akong problema ako yung Ginoo. Sila kag yaw-yaw dia pero wag yun na mo gihatag. Akong sitwasyon Lord, luoy kay kulisod kay wa pa gihapon nimo gihatag. Ang Ginoo gahagper akong paminaw mo pila na ka tuig ron pero wa man gyud mo gihatag. Manang wa na sulbad ang problema. Sumo ng mga butang ang maigsunan nga kinahanglan masabtan nato. Ang Colossians nindot kay paka-define niya. Colossians Colossians chapter 2 verse 11. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon kundi sa paagi ni Kristo. Nga mao'y timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasasala. Nituo ka sa padayang nituo ka, gituli ang imong kasing-kasing sa Ginoo. Sa diyang gituli na ang imong kasing-kasing, nagsubay na ka sa Ginoo. So in other words, kung magsige ta og dumili, di ba daghan kay uy ginam ko sa Holy Spirit nga ani ana, ginam ta ko sa Ginoo, pero wa kita kabuhat ngano man tikig ang atong liog, ngano tikig ang liog kay ang kasing-kasing lagi. So the problem is the heart. Ang problema jud nga tinuod nato, di man ang kanang problema. Ang problema nato atong kasing-kasing. So manang ato jud nang ihatag ang kondisyon sa atong kasing-kasing sa Ginoo. Sa numutana ko ninyo, what kind of heart do you have? Tinuli na o di pa? Unsay prueba ni nga tinuli na sa Ginoo? Kaniadto ay istorya katong kaniadto nya karon unsa naman? Nabay padayon nga mga kausaban. Sa point 2,
Ilang gipatay si Jesus Christ. Ningon si Stephen, or Stephen, kinsa ba sa mga propeta ang wala lutusa sa inyong mga ginikanan? Ug ilang gipamatay ang mga na naghimog mga profesiya may tungod sa paganhi sa matarong. Kang kinsa kamo karon nahimong iyang mga magubudhi ug mga mamumuno. Ipadlong sila, gikasabaan sila sa Ginoo, dagha na kay kung gipadaan ninyo, pero patay rin nyo, lutuso ninyo, kadugayan patsyon, di mo kagwanta nila. Hasta akong anak, kibaw na mo nga, akong anak man, parang muluwas nyo, gipatay yun ninyo. So, these are the same people nga nilotos ni Stephen. These are the same people nga nilotos ni John o ni Peter. Remember, sa previous na itong mga study. O labaw sa tanan, the same people nilotos ni patay o ni palansang ni Jesus Christ sa cross. Mo na nga, ang early church, hangtod karon na ajoy pagpanglutos. Part na sa itong kinabuhi, welcome it. Ngayon sila lahi mo kagliliyon, welcome it. Lahi magyuta. Ay lang inako itong lahi imong reliyon. Nalahi na bagyod imong dagang sa kinabuhi. Kaya ka man nagabalin-balhin og relihiyon, pero wag gyapon nang ako sa bilang kinabuhi. Tikasan gyapon sila, mamakak gyapon sila, mangawat gyapon sila, mangilabot sila gyapon mga bata o mga dili nila asawa. Dapat nausab ka. Kaya it's not in the religion. So, nagmagpadayon sila sa pag-obey sa Ginoo matong nga nisulti o ni warn gayud ang Ginoo. Hinumdumi ang akong gingon kaninyo. Ningon ang Ginoo. Walay ulipon sa John chapter asa na ni? I think 16. Anyway, kalimot ko. Wala ko nabutang. Ningon ang Ginoo. Hinumdumi akong gingon ninyo. Walay ulipon nga labaw sa akong agalon. Kung ilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumano usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan, buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. So, this is a warning. And the third point na ko akong itapos is disobedience. Nisulti si Stephen, kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, wala ang nasud sila ra. Nga gihatag pinagi sa mga anghel apan wala ninyo kini tumana. So naslay grabing pag-accounting, naslay grabe nga paghatag og husay nato sa Ginoo. Kay sila ang nakadawat sa revealed word of God kumpara sa ubang nasod. So mga igsuunan, kita usab na nato ang Old Testament ug New Testament. Humana og kamatay si Jesus Christ. Humana siya kabanhaw. Humana nisaka na siya ug mobalik siya pagkausab. Look, ang kalibutan karon is ganina lagi sa prayer na ako gi-share sa World Health Organization yesterday. Mismo sila ningon dili kasiguraduhan ang vaccine. O kung mabaksin man, dili ang tanan. Kaysa population sa kalibutan. Okay? You remember this, ang vaccine o any nga kind nga tambal nga himuon sa tao, mangita na sila sa mga nature. Ya, asa na may nature? O nabitay mga lasang, puro nabiyabalay. Kagets mo? Manang bisan karon mo na yun nga, nagsigig himo ang mga sakit, kita napata dinhi. Naapsa na to kaning gamayng sakita, pero nasa ilaing nga sakit, nga pagkatakabas gayanin na nasa ilaing nga sakit. So this world is going nowhere. And I've been preaching and telling, every year is not going to be better. Dili magka-anindot o magka-maayo ang matag tuig. So kung nakay pangandoy nga mauli jud kag langit. Kung nakay pangandoy og giagpas, agpasa ang Ginoo, agpasa ang iyang kaayo, agpasa ang iyang katarong. Ayaw na sig agpas sing butang ning kalibutan na way padulungan. Kay padoong na makamamatay ang kalibutan, magupa man ang kalibutan, nang agpas mo makasbutan sa kalibutan, nagmura kang nag-apas og tawo ka matsunod. Na may tawo nga buhi. Na Diyos nga buhi, nganong Diyos nga patay, manang imong apson. So, unsa pa'y mga plano sa imong kinabuhi, make sure gikan sa Ginoo na. Tanan imong lakang, make sure gikan sa Ginoo na. Bisag kan mga kabataan nga nag-eskwela, make sure gikan sa Ginoo na.
Kung gitagaan pa mo kay gayon na mag-eskwela, make sure gihapon mo na gusto sa Ginoo nimo nga kurso. Mo na gusto sa Ginoo nimo nga eskwelahan. Nya mayo jud ko ninyo, mo-advertise jud ko nini, ay nanta mo panganak we. Ug labas sa tao katubang mga padung pa nga magpapil nagplano mo nga mga anak pa mo or magminyo pa mo, kaluy ang inyong anak. Sila ang mo suffer ug maayo karon. Unsaon nimo pag-protect sa imong mga anak? Ikaw buhi ka, pero imong anak mga matay, ikay sige glubong nila, kay di ka ka-protect nila. Tanawa kadaghanan karon. Kadaghanan binato mga pobre, tanawa ang mga anak. Asa ang mga anak mas stay balay? Unsa mapag-stay balay ang perti manggamaya? Masila may tinanawa ni mama ni papa gubang may isuod din he. Manglaaw jud na, manggawas jud na. Manggawas pamagay ang uban bisag nindot pagbalay. Kailaayan, kapuyan, yung itag adventure. Ang adventure manggod nga nindot na sa Ginoo. Ayaw ka ng imong kagulingong adventure. Sumana nga, usabarize ko, ang Ginoo na to, buhi. Buhi siya, di siya patay. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. Nakigsulti siya ni Abraham, nakigrelasyon siya ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ug ni Moses, ug sa ubang pang mga propeta. Ug hangtod karon ang Ginoo nakigsulti gihapon kanato. Pinagi sa iyang pulong og sa nga magpadala siya usahay sa mga tawo nga mo badlong nato. Kay ganahan siya nga mawarningan ta sa mga dangers nga nagpadung. Giprepare ta niya sa mga umaabot nga kalisdanan. Mao na kung di ta maminaw, bunalan jud ta sa Ginoo. Kadi jud Ginoo buot nga mahiagom ta sa grabe kalisdanan. So atong tugutan ang pulong sa Ginoo nga model sa atong kasing-kasing. Mag-asta dinhi sa atong kaugalingon. Nagpagahi ba gihapon kog akong ulo sa mga badlong sa Ginoo? Ngano man? Ato ning itukis niya sa atong sige na ni groupings. Doon na ba'y time nga Ginoo nakigsulti na ako sa dihang nagbasa ko sa Biblia, pero ako naminaw? Unsa man to? Nya ano man ako naminaw? Doon na ba'y time nga Ginoo nagigsulya sa nako? Okay. Ang tao nagisulya ka nako, iya kong gipa sa iyang pulong niya, wakay kuha ko naminaw, nay ni follow up nako, nay ni kalit nako og pamadlong. Nya the same nga matter, sa akong response, nasuko ko sa gisugo sa Ginoo. So we need to apply the Word of God. O kinahanglan tinud-anay ang atong pag-apply sa pulong sa Dios. Amen, mga igsunan. So mo close ta in prayer. Ginoong Dios, ama di man ka mga saba for no reason. Di sad ka mamadlong o mubunal na mo nga way rason. Imo gayong pinakarason nga nung imo kaming bunalan or kasabaan is tungod kay imo may gihigugma. Magpasalamat mi nga doon na pa mo badlong na mo Ginoo. Ug himuha nga sa among gagmay nga pundok-pundok karon magbinadlungay jud mi, magtinabangay jud mi sa matag usa. Kay mahan gibutang man mi sa imong pamilya, usa naman mi ka pamilya kabanay diha kanimo. Himuha nga doon na sa mi gugma sa matag usa ug among ma-exercise ni aron dasig mi, malipayon sad mi nga mo dala sa imong mensahe nga to sa among families bisan pa sila kadaghanan dili pa maminaw. Ginoong Dios, usbay taon kami tagaig kami o pagtuo pa, dungagi ang among pagtuo, kalagsik o abtik sa panghunahuna nga mabuhat sa matarong o dili sa sala. Ug tanan nga among gi ampo o gi nadungog gikan kanimo, salamat kaayo. Ug amo kanibalik kanimo sa kimayan si mong ngalan in Jesus name. Amen. So once again, mudasig ko sa mga naminaw sa video. Pangibitar og uban niya maminaw ta pagbalik by next week para ang panalangin sa Ginoo padayon. Kay bisag kinsa nga maminaw sa pulong sa Ginoo, na ganahan mo premyo ang Ginoo. So invite your family, friends, relatives para sa sila mapanalanginan. I-share o i-like sad ang message sa FB page sa FB The Door of Hope Cebu.
Ato dito namoy daghang mga butang nga inyo makatunan, namoy daghang mga mensahe ngadto sa Ginoo pa. Once again, pasalamat ko sa Ginoo sa pamilya o sa mga tawhan nga nihimo sila mga pamaagi nga makahimutan ni nga service bisan sa pag-record sa wali karon. Grace and peace of Christ imo igsoon. In Jesus name. Amen. And God bless you also.